kami sa park. You want to try? Okay. Hey Mom, what's this? Yeah. Peekaboo. Yeah. You done? Okay. You try, ni mo tanan. Okay. What you got? You want me to one spin? Okay, I should be good. You like it? Na hi Tita Maki. Say hi Tita Maki. Hi Lolo. Nagduwa siya sa playground Lolo. Yes, you're done? Okay. Okay, go down. Okay naman na mo short. Duag yung short. Go swing. You like to swing? Go down, swing ka. Sige ay. Kasi lati pa ni. Tara na kay. Swing. Ayaw na sa big. Aka na ka sa kuan. Tara mong mga bata ay. Hi. Tara tiya. Inday. Tara. Pagtarong nak. Nay baby nak oy. Nailaing bata na. Swing. Swing. Yan to slide ah. O alisa lang ta sa swing kana sila mami din. You're done? Dali ako. Slide kang. Lipong. Okay naman na yung short. Kinabuhi sa mama guys. Sunod-sunod sa baktin. Dahil akong baktin. Nahubog ka? Mali lang sa kuwan. You can do it. Okay, good. Ato sa ako na kay long slide. Hi. Hi. Hello. Hello. Hi. Hello. Hello. Wow. You like that? Hello. Dodong. Hello. Knock knock. May mga bata na. Hello. Dong. Doon sa bata dong ay. Say hi. You need help. You need help? Hello. Big slide? Sally. Na siya bagong friends. Hello! You did! You can do it, Dodong? I know how to play this one. Wow. Nako, Dodong! Go that way. That way na kay. Wow! That way, Dak. Hala, oh! Ika kuha, Inday. You can do it, Dodong. Akong kaon ko din na yan. Blue sky. Hi, Dodong.
Ang tubig Inday, wala na to sulod. Ah, wala napam ka ta diha. Ari lang ta. Napam tis mo. Oops. Punta sa clouds. Uy. Ah, loko. Kono. Nakatuki kay ko to katukan diya nga gigukod siya giro. Nakatuki. Ay, si Dudong ug ang itom nga bata na holding hands. Sana all. Dudong, giagak niya. Na dito nag-slide. Padung sa slide. Nag-holding hands. Sana all dong. No. Iyang gipaabot. Oy. Ayang, yang. Awa, iyang gipaabot ang bata ay. Awa. Awa, nag-holding hands, nag-holding. Nag-holding. Chicks boy man nimo anak ko. Ni uli naman nag-pink. Lahi na po diyang likuan. Nag-slide man. Nag-slide man iyang gipaabot. Iya dahil giana. Giagak niya ba? Naul. Dapat di like sa English. Hindi gamiton may loves. Los? Los? O sa... Nasaag or ang saag lahi pag nagsaag is wild man ang mga saag. Saag or gidak Dump na lang. Dump na lang. Moro nindot yung mga limpyo di kainit. Oh. Bibiter po. Mao din na yung sakyanan. Nanay. Sakyanan sa maguna. No more. Mana brum brum na. ano talangitan ang gagman na wala man. Magkaduha rin maka nag-post na may loves no. Di po nga ako lagi pas-pas kayo. Alala kung anak guys, tanawa kung anak guys, holding hands siya sa bata. Siya pinagdudong tanawon, oy. Hindot akong anak kay kuan ba? Murag si Inday ba kanang way pili. Ah, wala na. Lipi pala. Hindi kasama sa bata. Guys! Nami sa park. Tara ay, yahay buhay oh.
na si My Loves dito, na mga bata dito. Safe ra dire guys. Nagkao kay init. Piling kayo. Piling vlogger. Kumusta mayo? Again? Atong bag. Okay na to man. What's wrong with your side? Mustangit lagi kay ate. Hindi, iligon na ko na iyang kwan. Hindi, mauwaw na na siya ba? Uyong. Check sila. Ikaw. Paano lagi? Ano, asay mo sa... Who's gonna get me down? Glan, ina. Hmm. Hello. Nami diri sa pagpalipas oras yun guys. Yan, dami niya. Tara, nanay mga friends si Dudong. Nakatuki ko atong kainday. Itong, wait, what? Itong dagan sa Gia ba? $158 pa ko inday eh. Pila imong kwarta? 158 na ka? 150 ra ka, 152 ko. Di ka mo 158. Sige, upload. Mapun ang tag 500 ba?